Ko, si Teacher Mary Jane J. Colastre o Teacher Jane. Gikan ako sa Tulunghaan na ang pangalan Bonifacio Estrada Orojo Elementary School. Karong adlawa, ako ang imong maestra. Usa kita magpadayon, gihangyo ko ikaw kauban ang imong tagginikanan o tagabantay sa pagtindog, pagduko sa ulo o pagpiyong sa mga mata alang sa pag-ampo. Langit nung Amahan, salamat sa imong kaayo. Pasayloa kami sa among kasaypanan. Karon nga adlaw, giyahi ako sa pagtudlo kauban ni ining bataa nga niya karon ni ining akong atubangan. Tabangi ako nga magbalampuson sa tinguha nga siya makatuon pinaagi ni ining video lesson. Isalig nako kanimo kining tanan Amahan. Amen. Ikalima na nga semana nga kita na nag-uban sa pagtulunan. Ug ang atong mensahe, ako adunay mga pagbati. Ug karon ang ikatulong adlaw nga nagasentro sa pagbati nga nasuko o nalagot. Ang atong pagtulunan o leksyon karon nagatinguha nga mailhan ang lain-laing pagbati, maipakita ang lain-laing pagbati, madiskubre ang duha nga magkaparehas na panting. Pero, usa nato sugdan ang atong pagtulunan o leksyon karong adlawa, ang mga pahinumdom sa mga ginikanan o tagabantay nga alalayan ng inyong anak sa atong pagtulunan. Mas nabing maayo nga imong maandam ang mga gamitunon sa atong pagabuhaton. Colored paper, gunting, glue, lapis, tubaganan nga papel, o puzzle. Para sa hulagway nga nagpakita og kasuko, iandam ang tubaganan nga papel sa pagtudlo. Para sa paglingin sa hulagway nga nagpakita og kasuko o kalagot, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa face collage, iandam ang gunting, colored paper, nagigunting sa gagmay o ginisi, pangdikit o tubaganan nga papel. Para sa face puzzle, iandam ang puzzle. Para sa pagbati nga nahisgutan karon, iandam ang crayola o tubaganan nga papel. Para sa panghitabo nga anaa sa hulagway, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa pag-ikes sa magkaparehas nga pantig, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa pagbutang o check sa magkaparehas nga pantig sa kahon, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa paglingin sa mga pantig nga magkaparehas sa matag kahon, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa pagsumpay sa magkaparehas nga pantig sa hanay A paingon sa hanay B, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa pagcolor sa hulagway sa balon nga anaay magkaparehas nga pantig, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Para sa paglingin sa letra nga magkaparehas ang duha ka pantig, iandam ang lapis o tubaganan nga papel. Dili kalimtan nga mag-amping sa paggamit sa gunting. Para kita magpadayon, tubaga usa kining akong pangutana kanimo. Unsang adlawa kagahapon? Sakto, kagahapon adlawang Martes. Unsang adlawa karon? Maayo, karon adlawang Miyerkules. Unsang adlawa ugma? Sakto, ugma adlawang Huwebes. Ni adtong adlawang Lunes, nahisgutan ang unsang matang sa pagbati.
maghatag og halimbawa. Maayo nalipay nga pagbati sama sa pagdawat og regalo sa panahon sa atong adlawng natawhan. Ni adtong adlawng Martes, nahisgutan ang unsang matang sa pagbati. Maghatag usab og halimbawa ni ini. Husto naguol nga pagbati sama sa pagkawala sa mga minahal sa kinabuhi og ibilin ni nanay sa balay. Kabalo ako nga ikaw andam na sa imong pagtulunan karong adlawa. Busa atong sulayan kung unsa ang imong nahibal-an. Imong tan-awon ang mga hulagway samtang akong ginabasa ang bugtong o tigmo. Og imuhang itudlo ang hulagway kung asa niini ang nagapakitag pagbati sa akong gibasa. Kilay nako nagtagbo. Nagmugot ako. Sa gibuhat nga mali, dughan nako mubuto. Kinsa ako. Imong natudlo ang tubag sa atong bugtong o tigbong, mao ang hulagway nga nasuko. Karon, ana koy istorya nga ipaambit. Unsa gani ang buhaton kung adunay istorya? Husto, buhaton ang pagpaminaw aron masabta ng istorya ug matubag ang mga pangutana ni ining bahina. Kabalo ako nga andam na ka, mao nga sugdan ko na. Ang titulo sa atong istorya mao ang dulaan. Kinigisulat ni Divine Grace J. Avenido. Sa usa ka dapit nga lugar sa Galeta, si Mika ug Miko kanunay nagadula. Lingaw kaayo sila sa ilahang pagdula. Si Mika sa iyahang manika ug si Miko sa iyahang sakyanan. Ana ang pangalan sa manika ni Mika. Anaa kini pula nga buhok nga kanunay niyang ginasudlay. Samtang si Miko kanunay niyang ginabira ang iyahang dulaang sakyanan nga color blue. Lipay kayo sila sa ilahang ginahimo. Pero, pagkataod-taod, nakadungog sila tingog sa usa ka iro. Aw! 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 Paabotay na si irong kubid. Dalira kaayong napaak ni kubid ang ilahang dulaan o kini iyahang gikitkit hantod na daot kini. Sa pagkakita ni Miko ug Mika, nagpagawas na lamang sila sa ilahang lalong maginhawa ug miingon. Ha-hay! Ug mihilak na lamang sila sa kasuko ug kalagot. Kinsa ang duha ka bata sa storya? Husto! Ang duha ka bata sa storya si Miko og Mika. Unsay color sa buhok sa manika ni Mika? Sakto! Pula ang color sa buhok sa manika ni Mika. Unsa pod ang ginadulaan ni Miko? Maayo kaayo nga tubag! Sakyanan ang ginadulaan ni Miko. Giunsa pagpakita ni Mika og Miko ang ilahang kasuko o kalagot. Husto! Nisyagit silag, ha-hay! Og mihilak sila sa kasuko o kalagot. Kinahanglan ba nato pugngan ang atong kasuko?
nganuman. Sakto kaayo, kinahanglan nato pugngan ang atong kasuko kay kini dili makahatag kaayuhan kanato. Karon, kini nga buhaton, imuhang tan-awon ang mga hulagway. Isulti nimo kung unsa ang imong maingon bahin ni ini. Unsa kaha ang ginabati sa mga bata nga anaa sa matag hulagway? Usa kini kahulagway sa usa ka bata nga nagasyagit. Kung ikaw ang ginasyagitan ni ining bataana, unsa ang imong bation? Sakto, kasuko o kalagot ang imong mabati. Kini nga hulagway nagpakita sa duha ka bata nga nag-iluganay sa dulaan. Unsa ang imong bation kung ikaw ang bata nga gilugan og dulaan? Husto, kalagot o kasuko ang imong bation. Hulagway kini sa duha ka bata nga magigsuon nga nagadula sa sulod sa balay kay dili man pwede makagawas para makigdula sa uban nga bata kay social distancing ang kinahanglan. Karon, giguba sa imong manghod ang imong dulaan o wala kini nangayog sorry sa imuha. Unsa ang imong bation? Sakto nga tubag, bation kag kasuko o kalagot. Kini nga mga hulagway nga imong nakita usa lamang kasumbanan o example sa mga panghitabo nga usahay atong masinati o mapakita ang kasuko o kalagot nga pagbati. Kini normal lamang o paglabay sa minuto o adlaw mawala lang. Karon, nasayod ako nga andam ka na sa imong mga pagabuhaton. Kuhaon nimo ang imong lapis o tubaganan nga papel sama ni ini. Isulat dinhi ang imong ngalan. Sa pagbuhat ni ini, imong tan-awon ang hulagway o imong linginan ang hulagway nga nagapakitag kalagot o kasuko. Humana, ipakita ang imong nabuhat. Parehas ba, ani? Sakto ang imong nabuhat, nalinginan nimo ang hulagway nga nagpakitag kalagot o kasuko. Kuhaa ang imong tubaganan nga papel sama ni ini. Isulat dinhi ang imong ngalan. Pinaagi sa gunting, gupiton ginagmay ang colored paper o kaha pinaagi sa kamot, gisi-gisiun kini ginagmay o ipapilit kini sa hulagway nga nasuko. Kinahanglan ang pag-alalay sa ginikanan. Paningkamuti nga limpyo ang inyong mabuhat.
Nahuman na ba? Ipakita ang imong nabuhat. Pagka ninduta ang imong face collage, limpyo pagkabuhat. Pinaagi sa paghatag sa imuha sa face puzzle nga sama ni ini nga wala mahanay. Imo kining hanayon nga maporma ang hulagway nga nagpakitag kasuko o kalagot. Nahumana? Sama ba ni ini ang inyong nabuhat? Sakto nabuhat nimo nga maporma ang hulagway. Unsa nga pagbati ang atong nahisgutan karon? Gamit ang imong krayola o tubaganan nga papel sama ni ini, imong pangitaon o kuluran ang hulagway nga nagpakitag pagbati nga atong nahisgutan karon. Nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba, ani? Husto, sakto ang imong nabuhat. Ang hulagway nga nasuko ang imong gikuluran. Atong hinumduman nga usahay, ikaw o ako, makabati, makasinati o kasuko o kalagot. Kini usahay maoy hinungdan nga mawad-an kitag mga amigo, amiga o higala. Kung masuko, malagot man ta, dili nato pasagdan nga magpadayon. Dapat wala o nato dayon ang kalagot o kasuko. Mas labing maayo nga atong hatagan ang atong kaugalingon sa saktong higayon nga makalma lamang sa tanan nga butang aron malikayan ang away. Ang tanan nga problema, ana ay solusyon. Mao nga dili kita magtanom og kasuko sa atong kasing-kasing. Kay kini, makahatag og dili maayong epekto sa atong kaugalingon. Karon, tan-awa ang mga panghitabo sa mga hulagway. Gamit ang imong lapis og tubaganan nga papel, sama ni ini, linyahi ang hulagway nga nasuko paingon sa hulagway nga nasuko nga anaa sa tunga.
nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba ni ani? Pagka maayo, ang batang nagtindog nga nakataas ang kilay ug ang batang nang hinawak nga nasuko sa iro ang tama nga hulagway. Karon imong sulayan, gamit ang lapis og tubaganan nga papel sama niini, butangan og ikes ang magkaparehas og pantig. Dili kalimtan ang pagbutang sa imong ngalan. Nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba, ani? Husto na buhat nimo. Ba, ba, ma, la, ta ang imong tamang tubag. Karon, imuhang diskubrihon, tan-awon og susihon pag-ayo ang mga pantig nga naas sa kahon. Butangan og check ang magkaparihong pantig sa grupo. Gamit ang imong lapis og tubaganan nga papel sama ani. Nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba ani? Maayo! Sakto ang imong gibuhat. Unsa ang imong masulti bahin sa mga pantig nga naa sa sulod sa kahon? Tinuod! Sakto nga tubag! Magkaparehas ang mga pantig. Karon, gamit ang lapis og tubaganan nga papel sama niini, imong linginan ang pantig nga magkaparehas sa kada kahon. Ang pagsulat sa ngalan dili kalimtan. Nahuman na ba? Ipakita ang imong nabuhat. Sama ba, ani? Saktong pagkabuhat, pagkamaayo nga bata. Karon nga buhaton, gamit ang lapis o tubaganan nga papel sama niini, imong susihon ug maayo. Imong isumpay ang magkaparihong pantig gikan sa hanay A. Paingon sa hanay B. Kinahanglan, mualalay ang ginikanan.
Nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba ani? Sakto ang imong gibuhat. Maayo nga bata. Kini nga buhaton, gamit ang imong krayola o tubaganan nga papel sama ni ini. Imong koloran ang mga balons nga naay magkaparehas nga pantig. Ang pagsulat sa imong ngalan dili kalimtan. Nahuman na? Ipakita ang nahuman nga gibuhat. Sama ba, ani? Maayo nga bata, husto ang imong nabuhat. Unsa man ang imong natun-an karon? Oo, husto ang imong natun-an karon, mao ang pagkakaplag sa magkaparehas og pantig. Imong timan-an? Nga naay mga butang nga magkaparehas. Ang mga pantig nga isumpay, makabuhat kini og usa ka sila ba? Sama sa ma. Makabuo kita og sila ba nga mama. Ang ulahi nga imong pagabuhaton, gamit ang lapis o tubaganan nga papel, sama ni ini. Lingini ang litra sa tama nga tubag. Pilia ang duha ka pantig nga magkaparehas. Nahuman na ba? Ipakita ang imong nahuman. Sama ba ni ini? Maayo nga bata. Husto ang imong tubag. Litrang A, B, C, C, A ang saktong tubag. Karong adlawa, imong natun-an og naipakita ang kasuko o kalagot nga pagbati. Nadiskubrihan og natun-an usab nimo ang duha ka magkaparehas na pantig. Dili kalimtan nga atong likayan ang masuko o malagot kay dili kini maayo sa atong kaugalingon. Kinahanglan malipayon kita sa kanunay sa matag adlaw. Sa paghumanining pagtulun-an o leksyon karon nga adlaw, ako nagapasalamat sa imong pagparticipate sa mga buluhaton nga imong nabuhat og tarong pinaagi usab sa giya kanimo sa imong ginikanan. Dinhi na lang kutob sa makausab ako si Teacher Mary Jane J. Colastre. Bye-bye, amping kanunay og malipayong adlaw.